Kinahanglan. Kasi mga tanong mo lang. Kinahanglan. Init-init daan niya. Okay lang na kurso maglatay na kurso? Okay na yan. Hindi Maka-avail man sila. Ha? Maka-avail man. Maka-avail man sila kung ang kaso maglatay. Oo. Nabasa ka gano'n na. Pag-uso. Mangutan man sila eh. Baratong pag ng kurso sa kilid, oh? Puro di ka nang nakabod. May patula pa to. Kami May pipino pa. Gani. Dito kayo mo nga na. Sari-saring gulay. After 3 months, harvest na ma'am, no? Hindi, saan lang ganagirok pula na mo. Ang palaya mo, may bunga na, oh. Din? Oh, para oh. Lato, dara. Dapat sprayan sa kahabon. Ang powder ba? Yung lagi na spray dahil para hindi sa pag-tusukan ka. No? Red pepper. Ampalaya. String beans. Kamatis. Luto-luto mo na, ma'am. Oo. Talupati. Alam, may saluyot pa. Prito na naman. Kapayas. Pidada. Ano ni sao? Sayute? Pipino. Pipino na ne. Ala, damo bulak. May aloe vera pa. Kangkong. Pechay. Patula ni sa mama. Patula na. Tatlo na kapuno. Oh. Matulipay ginagawa. Patula. Taba-taba. Pechay. Animal manure, soil, rice hull. Dari ko to isa. Na kamatis Bombay kag ahos bala. Sa pura baka. Hindi ka na kinakalan mag-ano pa. Taba-taba ng talong. Tingnan ninyo guys, oh. Taba-taba ng okra. May pipino pa. At saka kalabasa. Saan ka pa? Nandito na, kumpleto.